Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa Santos nga Misa. Dawata o bala ang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo, uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan, ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan, ug ang pagpangayo sa imong kaluoy, alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal, ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Ikanapulog usa nga Domingos sulod sa tuig. Sa makausapa, gipahinumduman na usab kita sa atong mga pagbasa, ilabi na sa Ebanghelyo karon, nga maangko nato ang gingharian sa Dios, apan na kinahanglan kini og hustong panahon aron kita motubo og mabag-o kabag-uhan sa atong mga kinaiya o pamatasan. Kay kun buot huna-hunaon, wala gayud kitay angay ikapasigarbo, ang tanan gikan sa Dios. Diha sa atong pagpakiglambigit sa matag miyembro sa pamilya o katilingban, nahimo ba kitang maayong sumbanan? Ang Diyos kanunay naghulat sa maong kabaguhan. Ang ngayan lamang nga atong hinumduman nga sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya ug miambit sa iyang kamatayon. Aron nga sa ingon nga si Kristo gibanhaw sa mahimayaong gahom sa amahan, kita usab magpuyo diha sa bag-ong kinabuhi. Mutuhop unta dinhi kanato ang mga pulong ni Kristo aron mausab ang atong pagkatawo, aron mahimo kitang sumbanan ug madani ang uban. Kay kun unsa ang imong gitanom, mauusab ang imong anihon. Andam ba kita nga moatubang sa Dios inig abot na sa hustong higayon? Hinaot pa unta. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre Richie Gamaya, Direktor sa Apostolado Komunikasyon. Inabagan sa madasigong pag-awit sa Pauline's Friends, Palihog, Manindog. Awito nato karon ang mga awit sa himaya, mamakpak kita kung maninggit kita sa kalipay hilagihan. Kaya ang Ginoo nagtultol ka nato sa hustong dalan adang tanan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Himaya, awit sa himaya, himaya sa amahan. Sa ngalan sa Samahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, atong hinulsulan ug basulan ng atong mga sala ug mangandam kita pagdawat sa Ginoo sulod ni ining Santos nga Misa. Kitang tanan
nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako yamot. So una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angayang buhaton. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanang Birhen, sa tanang mga anghel mga santos, ug kaninyo mga igsuon aron niyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit, ug kadait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadali kami kanimo, tungod sa imong himaya, Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nga gawang kang sasala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuon sa mandawata, ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, among kalauman ug panabang, kun wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami pagpuyo o kinabuhi sa pagkamatuod nga sumusunod ni Kristo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Nagingon ang Ginoong Dios,
Ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumyang bahin sa Sidro, ug itanong mo kini sa kinahabugan bukid sa Israel. Mananga kini ug mamunga ug mahimo kining matahom nga sidro. Mapuyo sa ilalom ni ini ang tanang matang sa mananap, ug sa landong sa mga sanga ni ini magsalag ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod, unya nga ako ang Ginoo, maoy mo putol sa habong nga kahoy, ug mopataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mopalaya sa lunhang kahoy ug mopalambo sa laya nga kahoy. Ako ang Ginoo, nagsulti ni ini, ug tumanon ko gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo maayo gayon, ang pagpasalamat kanimo. Ginoo maayo gayon, ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo, ang pag-awit at pasalamat sa imong ngalan. Ulabing alang doon, pagsanyaw sa imong kaluoy sa kaadlaw. Kung sa imong kamating hamon sa tingog ng gabi. Ginoo maayo gayon, ang pagpasalamat kanimo. Ang matarong na tao mulang ingog talunan, ingog sidro Libanon tubo siya. Siya gitanong diya sa balay sa Ginoo, mulambo diya sa kawanan sa atong Diyos. Ginoo maayo gayon, ang pasalamat kanimo. Mamong nga sila bisan diya sa katigulago, makusganon o malipod sila, nagapadayag sa katarong ang Ginoo. Ang akong bato diya kaniya walay kasaypanan. Ginoo maayo gayon, ang pagpasalamat kanimo. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita na samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa pagtuo o dili pinaagi sa atong makita. Pasaligon kita kaayo ug palabiho nato nga mamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa ug mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan mo atubang kitang tanan kang Kristo aron iyang hukman, aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat, maayo o dautan dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, Hallelujah.
Jesus, awit sa gugmang pagdagi. Alleluia, Alleluia, Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasab kanimo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaan ikaw, Ginoo. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan. Ang gingarian sa Dios sama sa tawo nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Ug samtang nagpadayon siya sa iyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang mga binhi sa paagi nga wala niya masabti. Ang yuta mao'y nagpatubo ug nagpabunga sa mga tanom. Mao'y muuna ang linghod nga punuan, unya mosunod ang iyang uhay. Ug unya ang busok nga mga lugas. Ug inig kahinugna, galabon kini kay ting-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingarian sa Dios, nangutana si Jesus. Unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa nga maoy labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini og mga makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao, ginamit ang ubang sambingay nga sama niini, apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala siya gisulti kanila nga wala ipaagi sa mga sambingay. Apan kung ang iyang mga tinun-an lamang ang kauban niya, iyang isaysay kanila ang tanan. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Na hinumdum ko ni adtong mga gagmay paming bata, kaming mga apo sa akong lolo, mga onmi og mangga nya siya na ay mga duha ka punuan sa mangga. Moingon jud sa humanamo og tamoy-tamoy, humanamo og tagbaw sa kanang liso sa mangga, magkamuritsing ang among dagway og kinaon sa mangga. Moingon siya nga hipusa ang liso, ayaw ilabay ang liso. Nga iyan ang panguliktahon ang liso, unya ang iyang tuyo di ay kaitanom. Unya mga pila na katuig gikan karon, mga 20 na o mga 30 na katuig gikan karon, kaming iyang mga apo nag-enjoy na, nalipay nga makakaon sa mga bunga sa iyang gitanom, kay nidaghan naman ang iyang punuan sa mga mangga. Mga igsuon, ang atong Ginoong Jesucristo din sa Ebanghelyo naghisgod sa liso, naghisgod sa sambingay mahitungod sa gingharian. Tingali, duha lamang ka mga pamalandong atong ikatampo niini. Ang una mao nga kita nga naninguha nga maghari ang Dios, kita nga naninguha nga makasulod sa gingharian sa Dios. Kita gitawag sa pagtuo, pagkahimong mga katawhan sa paglaom, malaumon nga katawhan. Nganuman tungod kay kini di ay gingharian sa Dios, musugot tag sa dili, mulambo gyud siya. Kini gingharian sa Dios nakabantay man ta o wala, nagpadayon ni nga padulong ngadto sa iyang kahingpitan. Ang paghari sa Dios mura og di kayo nato mabati ug maalinggatan, pero musugot tag sa dili nagpadulong kitang tanan didto. Mao ning gigamit ni Kristo nga malaumon kitang katawhan, kay sama sa usa ka mag-uuma nga motrabaho lang siya matag adlaw, human niyag tisok sa liso sa sa tanom, siya matulog, siya mukaon, siya maligo, siya maglimpyo sa balay, siya manugway ba siyang karabaw ug unsa ba. Pero ang liso nga iyang gitanom mutubo nga wa siya makabalo, wa siya magbantay, wala siya
magtan-aw kanunay ni ini, wa siya nag-apong ni ini giun sa pagtubo, pero mutubo gid ni musugot tag sa dili. Mga igsuon, nagpasabot kini nga kitang mga sumusunod ni Kristo gitawag sa pagka malaumon. Mao na nga na dunggan gid nato sa unang pagbasa kining mga laya palunhawon sa Ginoo, palambuon sa Ginoo nga mga dahon, doon nagyumugitib nga mga bag-ong landong sa mga sanga aron magsalag ang mga langgam. Nadunggan po nato sa ikaduhang pagbasa nga kita kuno, matud pa ni San Pablo, nagkinabuhi kita pinaagi sa pagtuo ug dili sa atong makita. Kung tan-aw lang nato ang mga palibot sa kalibutan, ni adto ganing mga duha ka adlaw ang milabay, dunay tigom sa pipila ka batan-on, unya nangutana mi unsa manggibili, unsa may value, unsa mangyoy mga pangunahuna sa mga kabataw-unan karon. Usahay nakaingon sila nga usay ang mga batan-on karon wa na gyud naglaom, ano man bisag unsay himuon buhimo na, bisag unsay buhaton, bisan pa man maayo man o dili, moral man o dili, muhimo na sila kay wa na sila pagsalig, wa na paglaom, nawad-an na sa tanan tungod kay bisan ang mga lideres usahay ilang makita, bisan ang mga ginikanan usahay nagkulang pod sa paggiya, mo nang nawad-an sa paglaom. Pero mga igsuon, isip mga sumusunod ni Kristo, ang gingarian sa Dios nagdala kanato sa paglaom. Di ta mo surrender, dili ta moatras, bisan pa man sa dili kaayo maayo nga panghitabo sa atong kinabuhi, bisan pa man sa kabug-at usahay sa atong gipas-an, bisan pa man sa mga pagsulay nga atong nasinati, maglaom kita, musalig ta nga ang Ginoo naglihok sa hilom nga pamaagi, ang Ginoo naglihok sa pamaagi nga usahay di nato mabati, pero kung kita andam lang nan magmadaugon gihapon kita. Ikaduha, tingali sa makutlo nato sa Ebanghelyo, miingon si Kristo nga ang gingarian kuno sa Dios, gigamit niya ang sambingay sama kini sa liso sa mustasa nga gamay kaayo, haskag yung gamaya, unya kini mudakko, kung itanom mutubo kini mamunga, ug ang mga langgam manugdon ug magsalag sa landong ni ini. Ngano nga kini ang sambingan nga gigamit ni Kristo? Tungod kay para niya, para kuno maangko nato ang gingarian sa Dios, dili kita sama ni adtong mga tao nga muratag moingon one day millionaire, 1 year sustainer. Kini bitawng kinaiya nato usahay nga gusto tag bigla dayon nga mudato, gusto tag bigla dayon nga muhayahay, pero hilabihan pod ang atong pag-antos kay gusto man ta nga madali dayon. Kining pagkaimportante sa mga ginagmay nga mga butang, siguro kani ang una nato, ikaduha nato nga leksyon madawat ni ining mao nga pamalandong sa Ebanghelyo, ang pagkapasensyoso sa mga gagmayng butang, ang paghulat, ang pagpasensya bisan unsa kagamay nga tong himuon, gamay nato nga pahiyom, gamay nato nga pagpasaylo, gamay nato nga pagkugi, gamay nato nga ikatampo, piso nato nga ikatampo alang sa katilingban, bisan unsa kini kagamay, bisan gagmay kaayo ni siya, pero kung ato tanan nga itimpon-tipon ang tanan natong mga matampo, maka dako kini ngadto sa katilingban, makaepekto kini ngadto sa katilingban. Mo nang giingon nila sa in English nga magsugod kuno, no? A thousand mile begins with a single step. Dili kuno kita makaabot sa usa ka libo ka milya kung wala tay usa ka lakang nga gihimo. Mo na nga bisan unsa ka gamay nga atong mahimo, bisan unsa ka nipis ni ini, pero atong gihimo kini nga puno sa gugma, puno sa kalipay, puno sa pagpasaylo, puno sa pagkamatinud-anon, nan mo lipang gyud ang gingharian sa Dios. Diha man toy usa ka istorya, nakahinumdum ko nga usa kuno ka adlaw dunay usa ka tigulang sakit na ang iyahang hawak nga muduko
Pero pag agi niya sa usa ka baybayon, daghan kaayo mga starfishes, no, kanang mga isda nga star o porma nga naa na sa kabalas. Gipunit niya matag usa, gilabay niya ngadto sa dagat. Kunya sa iyang paglabay ngadto sa dagat, niingon ang usa ka bata, "Nong, di nimo na mahurot pagbalik ngadto sa dagat." Niingon ang tigulang, "Ang usa ka buok niini dong muhimo na og diferensya. Ang usa ka buok niini muhimo nag diferensya." Mo na mga igsuon, sa bisan ginagbay nato nga mahimo, ginagmay nga pagpasensya, dako na kining epekto kung kini himuon nato sa paagi nga puno sa pagka matinud-anon, puno sa paghulat, puno sa pagpasensya. Kaya ang atong kalibutan ra ba karon, gusto tang madali, gusto tang naadayon, gusto tang makuha nato dayon, mao na nga di na ta makahulat sa ginagmay nga mga minuto sa kinabuhi. Gusto tang paspas kaayo, ang mga ginagmay nga pagpaabot di na nato mahatagan og bili. Pero mga igsuon, ang gingharian sa Dios kinahanglan nato himuon nga puno sa pasensya. Sugdan nato sa gagmayng pahiyom, sugdan nato sa gagmayng pagkamatinud-anon, sugdan nato sa pagka committed, pagka maakuhon matag adlaw sa atong gihimo. Busa mga igsuon, niining ika napulog usa ka Domingo sa ordinaryong panahon, atong bag-ohon na usab pag-usab ang atong pagpaningkamot nga ang paghari sa Dios ato untang maangkon. Kung si Kristo niya sa atong kasing-kasing, kung siya ang numero 1 sa atong kinabuhi, kung siya ang naghari sa tagsa-tagsa nato, bisan unsa man ang mahitabo, puno ta sa paglaom. Kung si Kristo naghari sa atong kasing-kasing, kung ang Ginoo ni puyo sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing, bisan unsang ginagmay nga atong himuon alang kaniya. Busa ang matag usa kanato unta maningkamot sa paghimo sa tanan aron si Kristo muhari sa tagsa-tagsa nato kakasing-kasing. Palihog manindog kita ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios, ang amahan ng gaham sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo, ang iyong bugtong anak, atong Ginoo. Gipanampol siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Inansang sa krus na matay ug gilubong. Niadto siya sa nangamatay. Sa ikatulong ka adlaw na banhaw siya. Misaka sa langit, kung nagalingkod sa tuo sa Dios, ang amahan nga makagagahom sa tanan. Mubalik siya ron sa paghukom sa mga buhig sa mga minatay. Nagatuwa po sa Espiritu Santo, sa santos o katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, o sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Gitawag kita sa Dios nga mamahimong maayong magbalantay alang sa iyang katawhan. Atong ihalad kaniya ang tanan natong mga panginahanglan. Ug kita moingon, Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang ni adtong nagalagad sa simbahan ug mihalad sa ilang kinabuhi alang sa pagmantala sa kaluwasan sa tanan, ilabi na ang Santo Papa, mga obispo o kaparian, aron makapadayon sila sa ilang misyon sa pagsangyaw sa maayong balita. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Magampo kita, natagaan unta kita sa Dios ug mga pangulo sa atong panggamhanan nga puno sa kadait ug kaangayan diha sa ilang pagpangalagan sa matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Magampo kita alang sa mga kabus ug mga nanginahanglan natong kaigsuunan nga bisan sa ilang mga pag-antos ila untang maila si Kristo nga maghuhupay sa ilang kalisdanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Magampo kita
nga tagaan unta sa Dios ug kaayuhan sa lawas ilabi na ang mga masakiton ug magmalig-on unta kanunay ang ilang pagtuo nga maangkon nila ang kahupayan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga nga among pangamuyo. Magampo kita alang sa tanang mga ginikanan nga giyahan unta sila kanunay sa pag-atiman o pag-agak sa ilang mga anak ngadto sa pagkamaayong Kristiyanos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoong Dios, sa imong mga kamot among itugyan ang among mga pag-ampo ug mga panginahanglan uban sa among dakong pagsalig ug pagtuo pinaagi sa imong bugtong anak nga si Kristo among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among malagasan, tinimaan sa imong gugma sa pausantusan. Kining panot, kining bilo, kinamasak kamot sa tao. Ang imong mga grasya, sa mong pagaliya, ihatag na kanamo o langit ng amahan. Sa tanan panalangin, sa kadaot panalipin, ang mahal mo na alawas o gilinhong mong dugo, himuan kaluwasan, pinabuhi sa tanan. Mga igsuon, pagampo kamora ng ako ganyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton nunta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdayo paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios, nining panog bino, yatagan mo kami og kalanon alang sa lawas ug kalag. Ang santos nga misa, magbag-o unta sa among kusog, ug maghatag ka namo og kaayo sa kalag ug lawas. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay umataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Kay iya kining katingalahang buhat nga pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw, gitawag kami gikan sa yugo sa sala ug sa kamatayon nganha ni anang himaya. Tungod diini, ginganlan kami karon nga piniling kaliwat, harianon nga mga pari, lungsod nga santos ug katawhan nga sinagop alang aron among isangyaw sa tanang dapit ang kagahuman nimo nga nagtawag kanamo gikan sa kangit-ngit nga sa matahom mo nga kahayag. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana
Hosana sa kahitasan. Daigunang nag-aanhin sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka namo, hinaati sa imong krus o pagkabanhaw. Luwasa kami, luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami
nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Benedicto among Papa, ni Romulo among obispo ug sa tanang mga obispo ug mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, ihatag na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita nga moabot na unta ang gingarian sumala sa gitudlo kanato ni Jesus. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maipon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasayo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panunay, hinunuha luwasa kami, luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita tang timaan sa atong panagigsuonay. Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos.
kaluhin kami. Ikaw ang nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Kaluhin kami. Ikaw ang nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Atagi kami sa Mga igsuon, kini sa Hesukristo, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ulahan kitang gidapit sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay magkalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo. Hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagagahom ug tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming naghangyo sa panabang sa imong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kadimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita. O Ginoo, kining misa timaan sa kahiusa, makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuod nga kahiusa ug kalinaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, panglakaw kamo uban sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines og Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Pagtungo kami Ginoo sa imong mga sakramento, ikaw ang among dalampanan, ikaw ang among kaluwasan. Tudloi kami sa paglawi, tudloi kami sa pagdahi. Ikaw man gayud o Ginoo, dating ingban sa kaayo. Salamat o among Ginoo sa imong mga sakramento. Ikaw man among tagalaw, ikaw man ang among kalingkod. Dasiga kami o Ginoo,
Lumiha ang among pagtuo, dawata ang among saluma, sa paghigugma.